Mga kaigsunan o mga mahalamong tigpaminaw nining tungor karon, ano sab gini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing nga magapanghinaot kaninyo sa mong pagdapit karon nga unta nakamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas din may magamit na to sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitulo ni Master Kanamo ang mga pagpamatod ginamit ang Biblia. Kung may mga basaman nga gibasa o referensya dili para sa pagsupak sa Biblia. O niining tungura among mga mainitong pagpangamusta sa tanang kaigsunan nga nagsunod garon diri sa PBCM compound. Kumusta kani makaigsunan? Labi na sa mga kaigsunan usab nga nagsunod dinhi sa dapit sa Villanueva, no, sa Miss Oriental, o diri sa tanang parte sa Cagayan de Oro City, o labi na sa diri sa Tumulan, Taguluan, sa Miss Oriental. Mga kaigsunan, kumusta ka ninyo? O labi na sa kang Brother Jerry, daragapon sa dapit sa Taguluan. Kumusta, Brother? O sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit, kumusta ninyo? O ingon man sa mga chapter president, no, nga nag-abaga para sa pag-angkon o radio station para maialagad gining maong programa. O sa gapon dili nato pagkalimtan alang sa tanan nga mga kaigsunan ng atong pagpanglikom, no, para sa atong PBC Palace Reconstruction. O nini karong higayon na magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta mga kaigsunan o mga suking tigpaminaw? Ako sab si Brother Richard Kanyaman, usa nga magapakiguban niining atong tulumanon karon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O aron sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban ko pang ebanghelista o magbawali. Kini sabi niyo ang isang ebanghelista, Brother Rinaldo Pipi, akong mainiton ng mga pagpanibaya sa tanan nga nagapaminaw nining tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Sultan Kudarat sa isulan sa probinsya sa Cotabato nila ni Winnie Talan o kang Brother Duming o Lisa Navarrete o usab kang Brother Navarrete. Aron sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa kauban pang ministro. Kumusta og mayong pagpadalinghog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinaagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kitang oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 30 city na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa adunay matag adlawng Domingo ug aduna usa matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog. Usa nini karon takna sa inyong pagsunod ug pagpaminaw. Kumusta kaninyong tanan mga higalag mga kaigsoon? Alang sa tanan nga mga miyembro sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig. Gitawag nato kini og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Sabado dinhi sa Power Radio, duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas gaponon. Ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang taknas gagabion. Live sa Facebook ang programa o gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother David Resaba. Usab ang naghatag kinabuhi nini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din nga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhi nining maong sibihan sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon, live sa Facebook ang programa. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhi sa Arpin, Dixkio, Radyo Ronda. Matag Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug adunay pagsubli dinhi sa matag adlawng Martes ug Huwebes. Alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon, live sa Facebook ang programa. Makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parsat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga suking tigpabinawan dinhi sa Dapitan City?
Ang atong programa mabati ninyo din hining maong sibihan sa DXGR o Jose Rizal Radio matag adlawng Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Live gyapon sa Facebook ang programa. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinis Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng nga Domingo dinis RPN Dixkidi Radyo Ronda. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live gyapon sa Facebook ug makita usab sa YouTube. Ato usab nga kumusta ang mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Domingo dinhi sa sibihan sa DYLA duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa Kaudtohon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa o gitagaan kini kinabuhi o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan matag adlawng Domingo sa DXEL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagdas gaponon, live gyapon sa Facebook o gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Ato sa kumusta ang mga kaigsunan dinhi sa tinipong bansa sa Amerika. Kumusta kaninyo Sister Tisi Kulihat og ni Sister Lily Patterson, PBCM member. Usab, kumusta kanimo Brother Nicodemus Nicky Hermias? Kumusta usab nato ang atoang PBCM Legal Counsel? Kumusta kanimo Attorney Rabel G. Carion? Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero nga makita sa screen 0917-811-8882. Og sa mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM, available na ang atong mga official nga mga bagong basahon sa PBCM. Kung ngalantaw kamo sa atong Facebook, makita ninyo ang atong mga basahon. Basta kuha na kamo og kopya niini. Available na kini sa atong central office dinhi sa PBCM Compound, Barangay San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Dugang usab nga pagpahibalo sa tanan nga mga membros PBCM nga kining kanhi ebanghelista o ministro nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo sa screen ang iyang hulagway. Ayaw na ninyo kini pagtuohi kay gitagak o gi-spill na kini sa PBCM. O kung adun na may iyang gihimo nga mga pamahayag, gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang o walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasiligan o mao ang Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og ato sab brethren nga i-congratulate ang apo ni PB Batoy Eugenio brethren, iyang apo atong makita no. Aduna po'y nadawat nga ignunta nga diya sa pag-school niya brethren. Atong ipakita ang short video clip para sa award nga nadawat. Congratulations to all our winners. Okay na to nakita si Aaron Nadolo no. O atong gipasalamatan usab sa mga ginikanan o ginikanan labi na sa iyang lola sa paningamot sa dila. O ang atong updated nato brethren nga mga gikan sa atong pag-run up sa Butuan City brethren. Atong ipakita ang mga hulagway sa screen, mga kaigsunan kung lantaw kamo sa atong Facebook. Ang hulagway diin gipahigayon ang branch meeting dinhi sa Butuan City sa Milabay nga September 29, 2025. Nining branch sa Butuan nga gipanguluhan sa chapter president Sister Ninita Maputi og sa iyang mga opisyalis o sana niini ang sekretary nga mao si Sister Hernanita Naning Ortiga. O sa ato karong pag-isgutan ba doon atong nakita no ang picture sa atong magtutudlo ang gitawag og 21st live anniversary brethren sa atong Divine Master Tomas Dini Senior nga
sa iyang pagpahulay lugar Bradron ang September 26, 2004. Unya karon atong sa ulog niini karon ato lugang gihatagan og pagtagad ining tuiga karon sa 2025. Busa ang atong uluhan Bradron mao ni sa atong pagtuon karon ang paghandom o paghinumdom sa atong magtutudlo. Og ato kining pamatud-an sumala sa nakasulat sa Biblia. Pero sa dili pa, Bradron, ato usang pangamustahon katong mga kahigalaan nga nagpaabot sa pagtubag nato sa ilang mga pangutana, Bradron. Mao ni ang mga pangalan sa mga nangutana. Kumusta kaninyo? Hinaot nga nagsunod mo sa programa sa pagtulunan sa PBCM. Una dinhi ang nangutana mao kini si Efren Anino Gohilde, ang ikaduha mao si Boy Ortiga, ang ikatulo mao si Rigor Alid Anyet dinhi sa Sumilaw Bukidnon, ang ikaapat mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla Cebu, ug ang ikalima mao si Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling Cebu City. Og alang ganinyo nga mga nagapadangat sa mga pangutana at ang ilang ang tubag sa inyong mga pangutana nga dinhi ninyo mabati sa RPN DXKO sa Cagayan de Oro City sa oras alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Og ato sad nga gipahinumdom nga bisan tuod Bradron og dili mo'y ilangalan, no? Gialyas kibali pero ato gyapong gyatagan og pagtagad sa pamasin nga adunay mga pareho sa hunahuna nila nga makahatag usab og pagbukas og pag-ila sa kamatuoran Bradron. Busang ato karong pag-isgutan, balikan ta ang atong tema nga ang paghandom o paghinumdom sa atong magtutudlo. O kining atong paghandom sa atong magtutudlo nga siya ni pahulay sama usab sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Nga samtang si Kristo midangat sa kamatayon, aduna usay ilang pagdomdom. Pero tungod ni ana, aduna kitay gibasihan sa Biblia. Unsa ba ang usa nga gibasihan nato nganong adunay atong paghandom o paghinumdom sa atong magtutudlo, Brother Richard, sumala sa Biblia? Kung pagabasahon Reb ang Bibliang Seventh-day Adventist, diri sa Ecclesiastes ang kapitulo 1 bersikulo 9. Ingon ini ang nakasulat. Ang namao kaniadto, ang mamao ugma, og ang nahimo kaniadto, pagahimuon man ugma, ug walay butang nga bago ilalom sa adlaw. Nakita nato mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw nga nagsunod. Busa naghimo kami o gipahayag nga adunay among gitawag og ang paghandom og paghinumdom sa atong magtutudlo o sa among magtutudlo kung among isugilon diya kaninyo. Tungod kay sa Biblia, ang sandiganan, ang namao kaniadto mamaugma, o ang nahimo kaniadto pagahimon man ugma. Doon na di ay nahitabo na sa una nga mabalik pod sa palabuton o ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma sa palabuton gapon. Nga ang kaniadto sa amo nang gipayag sa panahon sa atong Ginoong Kristo o ang ugma diri naman sa panahon sa Espiritu Santo. Pero sa ubang hubad nga Biblia, Bradron, giyon sa napagkasulti ang Ecclesiastes 1:9, Bradron. Dinhi sa hubad, Reverend, nga gitawag nga Biblia, The Book Tyndale Translation. Basahon ako ang Ecclesiastes chapter 1 verse 9. Gingon na kani sa pagpahayag. History merely repeats itself. It has all been done before. Nothing under the sun is truly new. Sa ato pa, ang kasaysayan, nagbalik-balik lamang, nabuhat na ang tanan kaniadto walay butang ilalom sa adlaw nga tinuod nga bago. Busa nakita nato nga ang kasaysayan nagbalik-balik lamang. Nabuhat na ang tanan kaniadto sa ato ng pinulungan. Karon, sa gipakita o maipakita nato sa Biblia, Brother Hernan, kano sa ba magsugod ang tao sa pagkalipay sumala sa nakasulat sa Biblia kung doon na may iyang kalipay? Ori makasugod kini sa iyang pagkabatanon ato kanang pamatud-an pinagi sa pagbasa sa Biblia nga Seventh-day Adventist Church sa Ecclesiastes kapitulo 11 bersikulo 9 mo kini ang atong pagbasa. Paglipay o batanon nga lalaki sa imong pagkabatanon. Ug tuguti nga ang imong kasing-kasing pagapadasi kanimo sa mga adlaw sa imong pagkabatanon
ug lumakaw ka sa mga dalan sa imong kasing-kasing ug sa pananaw sa imong mga mata apan hibaluan mo nga tungod niining tanan nga mga butanga ang Dios magadala kanimo ngadto sa paghukom. Nakita nato so wala sa nakasulat sa Biblia nga kung kano sa adi ay Brad Ron, Brad Richard, Brad Hernan ang tao maglipay di ay diha sugod sa paggabatanon kay matod pas nakasulat paglipay o batanon nga lalaki sa imong paggabatanon. Og tuguti nga ang imong kasing-kasing magapadasig kanimo sa mga adlaw sa imong paggabatanon. Nga naman, tod kay sa ubos atong gi-highlight yellow, apan hibaluan mo nga tungod ining tanan nga mga butanga, ang Dios magadala kanimo ngadto sa paghukom. Busa kinahanglan di ay nga kung malipay ta sa atong paggabatanon, nga dili ikaguon nato kung moabot man ang mga butang nga magadala ka nato ngadto sa paghukom. Kung nalipay ta sa paggabatanon sugod, ang tod musangko ngadto sa pagkahukom. Kay ang kugulan nato kung wala tama tunong sa husto nga pagtulunan. O tungod niya na, kung may tungod sa batanon ang pag-isgutan nga na ang paglipay, hain ba usa sa iyang paglipay nga buhaton nga pinaka-importante sumala sa Biblia, Brad Richard, hain ang iyang paglipay nga buhaton? Dinha niya pagabuhaton, Reverend, sa paghinumdum sa iyang magbubuhat. Dire nato mabasa sa Bibliang may tatak Seventh-day Adventist Church sa Ecclesiastes sa kapitulo 12 bersikulo 1 ingon niini ang nakasula. Hinumdumi usab ang imong magbubuhat sa adlaw sa imong pagkabatanon sa dili pa moabot ang dautan nga mga adlaw ug sa magsingabot ang mga tuig sa diha nga ikaw magaingon, ako walay kalipay kanila. Busa sa nakita nato sa Biblia, kung muhimo man di ay pagdumdum, kung muhimo man di ay paglipay, ug malipay ang batanon, una nga, iyang paghimo sa pagkalipay, maong pagdumdum, nga matod pa hinumdumi, usab ang imong magbubuhat sa mga adlaw sa imong paggabatanon, sa dili pa moabot ang dautan nga mga adlaw. Ang dautan nga mga adlaw niya, pag-abot sa adlaw sa paghukom, mahimong dautan ka na nimo kung dili mamintin ang imong pag-alagad o pagdumdum ngadto sa Dios sumala sa nakasulat sa Biblia. Kita nagatuo nga ang atong Ginoong Jesucristo Dios kay nakasulat sa Biblia o gipaila kana ni Master kanato. Hinungdan nga nag-ila usab kita sa iyang mga pagtudlo, pero ang mga pagtudlo gipasikat sa Biblia. Musa dili ikalimod nga sa pitsa 26 na ining bulan sa Septembre, mauman ang pagpahulay sa atong magtutudlo sa 2004. Nini nga tuig atong gidumdum ang paghandom sa sistema niya. O bisan pagani ang atong bayaning Dr. Jose Rizal sa iyang kamatayon tungod kay siya na ila nga nahimong idolo dili lamang sa atong nasod nga Pilipinas ngadto usab sa uban tungod sa maayong buhat sa atong bayaning Dr. Jose Rizal. Aduna gyapoy pagdumdum niya na sa tanan nga mga LGU, sa tanan nga mga school sa panahon sa iyang kamatayon adunay pagdala og mga bulak niya na. Hello guys, mag-alay ng bulaklak kay National Hero Dr. Jose Rizal 125th anniversary araw ng kalayaan. Led by our municipal mayor, vice mayor, and SB members of municipality of Masip. Sir, sa harap, sir. Paghandom sa atong bayaning Dr. Jose Rizal. Unsay priba niya na, Brad Ron? Okay, rin ang prueba mo gamit tag online. Din sa Wikipedia, the free encyclopedia. May tungod kini sa atong bayaning si Dr. Jose Rizal. Gingon din Rizal D, open parenthesis, Spanish, Dia de Rizal, Filipino, Araw ni Rizal, Tagalog, is a Philippine national holiday commemorating life and works of Jose Rizal, a national hero of the Philippines. It is celebrated every December 30, the anniversary of Rizal's 1896 execution at Bagumbayan, present-day Rizal Park in Manila. Sa atong pinulungan, gingungon kini, din sa Wikipedia, the free encyclopedia, ang Rizal nga adlaw. Kinatsila
Dia de Rizal. Filipino, araw ni Rizal, Tagalog, Rizal. Usa ka nasudnong halidi sa Pilipinas nga naghandom sa kinabuhi ug mga buhat ni Jose Rizal. Usa ka nasudnong bayani sa Pilipinas. Gisaulog kini matag Disyembre 30 ang anibersaryo sa 1896 nga pagpatay ni Rizal sa Bagong Bayan, Jose Rizal Park sa Manila. Atong nakita no nga karon Rizal Park diha sa Manila lugar Bradron. Unya sa panahon gani sa gitawag og adlaw sa mga patay, gitawag og Todos los Santos, ang mga ginikanan kung mamatyan silang mga bata Bradron moadto sa sementeryo kay duaw nila. Gihandom nila ang ilang mga bata. Og ang mga minahal nila sa kinabuhi, bana ba nga namatay? Niadto sa lubnganan ang asawa o niadto sa lubnganan ang bana tungod sa nahitabo sa iyang asawa. Lugar niya nang matanga sa pagdumdum. Kung gidumdum, labaw na. Diha nga atong dumdumon di ay brethren, nga ang atong magtutulo, mao may atong giila nga katumanan diya sa Espiritu Santo. Nga sa Biblia giingon nga dumdumon ang magbubuhat asa magsugod dito sa adlaw gani sa pagkabatanon. No. Nakaron ang atong pagpakita sa tanan nga mga kaigsunan o membro sa PBC, mao kini nga nagbase kita nga ang namao kinadto mamao man ugma. Gihatag na nato ang usa ka premises diha sa atong Ginoong Hesukristo tali sa Espiritu Santo. Sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo unsay iyang gibuhat bradron sa diha nga hapit na siya musangko sa kamatayon o ngadto sa paglansang sa cross, brother. Okay, atong basahon Reverend ang mga pahinumdom o pahayag sa atong Ginoong Kristo may tungod siyang kagulingon. Dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist sa Mateo kapitulo 26 versikulo 20 ngadto 28 ang akong pagbasa giingon. Og sa pagkasaumsom na siya mitambong sa kanaanan uban sa napulog duha ka mga tinun-an lugar ang atong Ginoong Kristo. 21 Og samtang nangaon sila, siya mingon kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, nga usa kaninyo magabudhi kanako. 22 Og sila na nagsubo pag-ayo, og misugod sila sa pagtinagsag ingon kaniya, ako ba Ginoo? 23 Siya si Kristo mitubag nga nagingon, ang nagatuslob sa iyang kamot sa panaksan uban kanako, siya mao ang magabudhi kanako. 24 Ang anak sa tao mopahawa sumala sa nahisulat mahitungod kaniya. Apan alaot kadtong tawhana nga mao ang mga budhi sa anak sa tao. Mayo pa lang unta hinuon alang niadtong tawhana kun wala siya matao. 25 Og si Judas nga mao ang nagtugyan kaniya miingon, magtutudlo. Ako ba? Siya mitubag kaniya, ang Ginoong Hesus, ang giingon mo mao. 26 Og samtang nangaon sila, si Jesus mikuwag tinapay og sa nakapanalangin na siya niini kini iyang gipikas-pikas og ngadto sa mga tinun-an gihatag niya nga nag-ingon, kumuha og kumaon kamo kini mao ang akong lawas. Sa nakita nato, ang atong Ginoong Hesukristo naghisgot bradron nga gipatin-aw niya sa unahan nga matod pa maayo pa unta nga wala siya matao. Nakita nato nga kadtulog ang magbudhi niya bradron, no? Ang anak sa tao mo pahawa sumala sa nasulat mahitod kaniya apan alaot kadtong tawhana nga mao ang magabudhi sa anak sa tao. Ang ato ding Ginoong Hesukristo bradron dili di ay tungod kay siya Dios bradron. Sa mga nagsunod niya, magpadayon di ay sila sa pagsunod, bradron. Kay sa Lucas 22, bradron, giingon man na nga, sa pagkatinod ang anak sa tao mo pahawa sumala sa gimbutan apan alaot kadtong tawhana nga mao ang magabudhi kaniya. Kung sa Kristohanong katilingban ka na, bradron, Catholic edition, gitawag ka na si Judas og traidor. Buti pasabot, bradron, nga kung magsunod ka sa imong magtutudlo, matawag kag dili traidor, dili gumikan nga imong gidala ang ngalan ni Kristo. Bisag wa na kas pagtulunan, dili ka tawag og traidor. Traidor ka. Nga naman,
Kay ang balaod o ang reglamento, kung si Kristo nagtukod og iglesia, kinanglan magpabilin ka sa iglesia? Sama ba sa kang master nga nagtukod og PBCM? Pero na ay mga nanggilain, kay magpasiatab, sama ni Danilo Nakwa og ni Macarayo nga presidente bradron sa PADM. Siya pa ang chief minister. Siya ang founder kasi Siya. man ang presidente. Unya, onsay gibuhat, nagtukod sila. Pero kung pangitaon na to ang rason tali sa mga ministro sa PBCM, sige lang kabulyaso, sige lang taon og panghilamos. Ha? Ang mga doktrina, wa na, ug sa tao pa bradron. Di mahitsura ang likod kay labihan kabuktot. Og diili na gyud mauli paghilot. Kinsa mang mayong laki nga mohilot sa usa ka buktot. Sama usab niya na ang ilang doktrina. Karon, tungod kay ang atong Ginoong Kristo naaman gyud ay kuno ang, nga maggabudhi kaniya. Alaot man gani daw tong tao nga magbudhi kaniya o magtraidor. Giingon pa sa atong Ginoong Kristo maayo pa nga wala siya matao. Busa ang atong Ginoong Kristo naghisgot nga mupawa. Ang pagpawa ni Kristo sa atong nakita na nga siya budhian ni Judas sumala sa gipahigan nato sa Lucas 22:22 nga ang pagbudhi o ang pagbiya ni Kristo sa lain pagkasulti paglakaw lugar kung atong iadtos lain nga pinulungan, pero the same word but the same in meaning, ini gitawag og synonym. Makita nato nga kamatayon di ang sangkuan ni Kristo. Pero ni atong kamatayon nga iyang gibuhat, giunsa sa mga tinunan. Katubay pagdumdum usab nila, gidumdum ba ang iyang kamatayon sumala sa Biblia, Brad Richard, sumala sa nakasulat? Diri mabasa reb, atong basahon diri sa may tatak 70 Adventist gyapon nga Biblia, diri sa unang Korinto, sa kapitulo 11, versikulo 23, o ilaw sang pagbasa ngadto sa 26. Ingon ini ang nakasulat. Kay gikan sa Ginoo na dawat ko ang gikahatag ko usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagbudhi kaniya mikuhag tinapay. 24. Ug sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas og miingon siya, kini mao ang akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. 25. Sa maong paagi usab tapos sa panihapon ang kupa gikuha niya nga nagingon, kining kupa mao ang bagong pagigsaad diha sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo niini sa paghandom kanako. 26. Kaysa matag kaon ninyo niining tinapay o matag inom ninyo niining kupa, ginasangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagganhi. Klaro kayo, mo na nga atong timan-an, bradron, nga sa question na to, nindot ang tubag. Kaya nakita man nato nga, kadtubang pagpanihapon ni Kristo, kibali nga nangaon sila, mao ba to'y dalan sa pagdomdom? Ang tubag, oo. Kay sa katapusang bersikulo nga gibasa ni Brad Richard, makita nato unsay giingon sa gibasa ganina ni Brad Richard sa last. Isangyaw daw ang Ginoo ang pagdumdum sa kamatayon bisan pa hangtod sa iyang pag-anhi. Sa ato pa, ang atong nakita nga si Apostol Pablo nagapikas-pikas sa maong tinapay kay gisgutan man sa kapitulo 11, versikulo 26 nga naghisgot diha gikan sa 23 lugar nga kay gikan sa Ginoo. Sa 23, gikan sa Ginoo nadawat ko ang gikahatag ko usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagbudhi kaniya mikuhag tinapay. 24 na yun, giingon.
og sa nakapasalamat na siya kini iyang gipikas-pikas og miingon siya, kini mao ang akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Unsa diyon? Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Idi aduna di paghandom dayon sa 25. Samong paagi usab tapos sa panyapon, ang kupa gikuha niya nga nag-ingon, kining kupa mao ang bag-ong pakigsaad diya sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo nini sa paghandom kanako. Sa 26 na yon, kay sa matag kaon ninyo niining tinapay, mao ti paagi sa ilang pagdumdum. Og matag inom ninyo niining kupa, ginasangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang paganhi. Sa ato pa, kalakip sa pagsangyaw nila, ilang gipaybalo ang kamatayon sa ilang magtutudlo o hangtod sa iyang paganhi. Karon ang pangutana, kung gisangyaw man siya hangtod sa paganhi, mamanay gibasihan sa ubang reliyon, bretron, nga moanhig yun si Kristo. O gani, ilang gipamatod nga sila daw gyud ang balikan matag-usa, nagkinontrahay. Pero sa Biblia, brethren, kinsa gyud ang gisaaran. Lalain, katong iyang mga tinun-an, Reverend, o ang prueba ni ini, mabasa na to sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ari ko mabasa rin sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 5 ngadto sa 6, o niya, ikaman ako pagbasa sa versikulo 23, gingon. Og kining napulog duha, gipalakaw ni Jesus, tapos matugon sila niya nga nag-ingon, pangadto kamo dili sa agyanan sa mga hintel ug sumulod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samarianhon. 20 o sa 6 nga bersikulo, kundili pangadto hinuon kamo sa mga nangawalang karnero sa banay ni Israel. Sa di pa nako basahon ng 23, klaro kay dinhi nga kining napulog duha mo gipalakaw ni Jesus og gitugon sila nga nag-ingon, pangadto kamo dili sa agyanan sa mga hintel ug sumulod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samarianhon. Buti pasabot, brethren, sa mga tinun-an ni Kristo di itong Sara. Dayon, Ang tumong niini nga ilang pangitaon ang mga nangawalang karnero sa banay ni Israel. Sa 23 dayon, mao ni ang pahayag natong mabasa, og sa diha nga lutuson kamo, katong napulog duha nga mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo. Lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, pangagiw kamo ngadto sa sunod nga lungsod. Kaysa pagkatinuod magaingon ako kaninyo, asa man ang kaninyo gireferar dito sa napulog duha nga yung mga tinun-an. buti pasabot sa mga katawhan ni Kristo, brethren, manapulo magdua o sobra ba? Sobra pa. Oh. Kaysa pagkatinon magaingon ako kaninyo nga dili pagani mahurot ninyo libot ang tanang kalungsuran sa Israel. Duha ditong sukod ha. Nga dili pa daw mahurot og libot ang tanang kalungsuran sa Israel. Ang anak sa tao mahiabot na. O, nakita nato nga ang sukod mo itong gisgutan sa unang Korinto 11:26, kagani na sa gibasa nga, kaysa matag kaon ninyo nining tinapay ug matag inom ninyo nining kupag, ginasangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pag-anhi. Sa to pabuti pasabot nga ilag yung gidumdum pinaagi sa pagpikas-pikas sa tinapay sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo sa ilang pagsunod niya na. Unya, gisangyaw nila ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa iyang pag-anhi. Busa, kung ang atong Ginoong Hesukristo mo anhiman, dili sila may anhian, kung dili sila nga gikasaran. Kay, ngano, sa versikulo 23 sa kapitulo 10 sa Mateo, kung balikan ta, matinaw, nga giingon, gikan lugar sa 5, nga ang napulog na gipalakaw ni Jesus, pagkahuman nga matugon niya, sila nga nag-ingon nga pangadto kamo dili sa agianan sa mga hintil o sumulod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samarianon. Sa 6 na yon, giingon, hindi pangadto hinon kamo sa mga nangawalang karnero sa banay ni Israel. Ado na sila mission. Pilaman kabuk lungsod o siyudad niya na ang giingon sa atong Jesucristo sa versikulo 23. Og sa diya nga lutuson kamo nila, siyempre katong iyang mga tinunan, kay iyang magi sugo sa pagpalakaw. Aron magsangyaw po sila sa kamatayon
sa atong Ginoong Kristo ug sa iyang pag-ani. Busa, kung isangyaw nila ang sukod, nag-ingon ang atong Ginoong Kristo, ug sadya nga lutuson kamo nila sa usa ka lungsod, pangagi kamo ngadto sa sunod nga lungsod. Kaysa pagkaton magaingon ako kaninyo, nga dili pagani mahurot ninyo libot ang tanang kalungsuran sa Israel, ang anak sa tao may abot na. O di, kung dunay pag-ani sa atong Ginoong Kristo, dili pa nila mahurot og libot ang kinatibuk-an sa lungsod o siyudad sa Israel. Ang anak sa tao nga mong Kristo mahiabot na. Nga sa ubang hubad kanang giingog mahiabot na, mubalik na. Ay nang priba niya na, brother, na sumala sa Biblia. Ani ariberin pasahon ta ang Biblia nga ang buhing pulong sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 23 ingon ini ang atong mabasa. Kung lutuson kamo sa usa ka syudad, likay ngadto sa lain. Makabalik na ako sa dili pa ninyo malukop ang tanang syudad. Nakita nato nga kung lutuson kamo sa usa ka syudad, likay ngadto sa lain. Makabalik na ako sa dili pa ninyo malukop ang tanang syudad. Oh, nakita nato, makabalik na ako. Matod pa ni Kristo busa, walay barahan, bradron, nga ang tanang mga reliyon nga nagpaabot nga mayon sila'y balikan. Tuod man kung sila'y gisultihan, bradron. Oh. Sila gyud moingon gyud wa pa man mo balik si Kristo kay ang ilamang mga mata may sukdanan pero di man ila busa man gani og may example lang ta og Baptist Church, bradron, sila man kunoy balikan. Di man pud mo yon ang Pentecostal nga sila kay sila may balikan pud ang Pentecostal og ang uban nga mga reliyon. Busa kita na sa kita nga ang atong panahon, bradron, kay sa panahon kang Kristo tapos na kita sa kapanahonan sa Espiritu Santo, bradron. Busa, tungod kay, kung balikan ta tong gisgutan sa, nakasulat sa 10:23 sa gitawag og ang buhing pulong, matinaw, kung lutuson kamo sa usa ka siyudad, likay ngadto sa lain. Makabalik na ako sa dili pa ninyo, malukop ang tanang siyudad. Muna nga, ang atong Ginoong Kristo, gipatinaw sa Matthew 23:39, bradron, gitinaw sa ang Biblia, no? Nga gitawag og ang buhing pulong kay di ta mag-ingon-ingon nga magsulti-sulti pares nila ba magkinagaskas. Unya madugay papel mo ibasahon ba sa referensya. Ang kapitulo 23 bersikulo 39 giingon sa atong mabasa sa nakasulat sa Biblia. Sultihan ko kamo, nga dili na kamo makakita kanako pag-usab, hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo. Sa to pa, brethren, kung nahitabo na nga ang atong Ginoong Kristo nibalik na ngadto sa iyang mga tinunan, wa sila ilabot karon ang mga reliyon. Nag-ingon ang atong Ginoong Kristo, sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab, hangtod andam na kamo mudawat sa akong gipadala kaninyo. Karon, Brother Richard, kinsa ba ang gipadala sa atong Ginoong Kristo sumala sa Biblia? Walay lain reb, mao ang espiritu sa kamatuoran. Espiritu Santo. Oo. Og ang prueba niya na, diri atong mabasa sa Bibliang may tatak, Seventh-day Adventist Church, sa Juan, sa kapitulo 15, versikulo 26, ingunin ang nakasulat. Apan hinigabot unya sa manlalaban, ang akong ipadala kaninyo gikan sa amahan, ang espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa amahan, kini siya mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako. O nakita na to kay sa ubang hubad sa Biblia na nga gitawag og ang pulong sa Dios kanang manlalaban nga dawaton di na sa paghisgot ni Kristo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo mudawat sa akong gipadala, mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios ang iyang gipadala. Mong laing manlalaban ang Espiritu Santo, bradron, mo nang gipatinaw. So nakita na to nga adunay pagdumdum nila sa ilang magtutulo, bradron. O karon kay ang atong pagdawat di naman sa Espiritu Santo nga natuman sa atong magtutulo. Do na ba usay gibilin ni Master sa susamang kahimtang sa atong Ginoong Kristo, bradron, kay si Kristo nag-ingon man siya nga sa Lucas 22:22 nga mopahawa siya
Ang lain pagkasulti, Brother, mapawa, nabasab ka na sa atong magtutulo, Brother. Aduna Riberin, o garon nga matuman ang gingon sa Ecclesiastes 1:9, history merely repeats itself. Ang namao kaniadto, mamao pag-usab o mabalik pag-usab. So sa pagkapanahonan, diri sa dapit sa Espiritu Santo sa katumanan kang Master, aduna usab siya gipamulo nga siya aduna usab paglakaw o pagpahawa sama kang Kristo nga gipahayag. Basahon ako, nining atong basahon Reverend nga naguluhan, mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr., diin ang principal author nini mahigalag makigsunan, mao ang atong Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio, niya na dinhi nakita ninyo ang ngalan ni Mr. Nakwa, kay katabang pa siya niining higayon na sa paghimo nining maong Sawa basahon. pa siya mahimong Judas Iscariote, Brother. Kay nagtuiban. Ni Makarayo. O unya kining maong basahon nga pagpatinaw nga dili ni bag-o para nga ikontra nining mga naglain gikan sa pundok sa PBCM, na dinhi makita nato kung kano sa na print kini siya or ang printing date niini. First printing October 10, 2014. Gingon kini nga Nasa ubos ba, Don? na diya sa ubos nga Printed. printed by Shailani Computer Services San Antonio, San Misamis Oriental. Ya pag yung gipasigarbo nga ang iyang bata mo ay nag-print lugar ani, Brother. Kay kini si Shailani, anak man ni Mr. Nakwa. O niya, ang pahayag sa atong magtutudlo, atong i-display nining maong basahon din ni sa chapter 4, verse 30, kay mamuning gingon ni Master Reverend nga mabutang panahon nga dunay kagulingong basahon o Biblia ang kapanahonan sa Espiritu Espiritu Santo. Santo. Munang dunay bersikulo kapitulo. Chapter 4, verse 30, gingon. Pahayag ni sa magtutudlo, ako mulakaw ko og walay usa nga makakuyog kanako. Bisan pa si Charlie dili makauban kanako, sa to pa ikaw ang gipasabot ni Reverend nga dili daw makauban sa paglakaw sa magtutudlo. pagpahawa. O sa pagpahawa. Bisan pa kamo, referado sa mga katawhang PBCM, walay makauban kanako. Pero sa akong paglakaw, dili nako dadon ang akong lawas. Kay kung dadon ako ang akong lawas, daghan man mong mangita. Maayo nga ibilin nako ang akong lawas, aron dili na mo mangita. Apan ayaw mo kabalaka, munipasalig ni Master, kay naaraman gihapon ko. Kay daghan, mangilog, og katungdanan, og magpatuo-tuo, og magmasinupakon sa balaod. O, nakita na to nga kung mulakaw di ay si Master, ang paglakaw niya, Brother, mao tong atong gitawag og live anniversary. Nga gidumdum na to. Sama ba sa panahon ni Kristo nga gidumdum kay ang gibat ni Kristo nagpikas-pikas mas tinapay og nagpainom sa duga sa paras nga kibali mo ilang binom, Brother. Gihimo pud kana sa mga tinon-an ni Kristo para dumdumon ang iyang kamatayon. Unya isangyaw nila. Kay paybalong ang ilang magtutulo namatay lugar, Brother. Wala nila ikaulaw. Sama usab ka nato. Nga wala nato ikaulaw nga ang atong magtutudlo adunay ang paglakaw, pero gingon niya nga lain iyang paglakaw kay ibilin niya ang iyang lawas. Pero ang iyang lawas nga gibilin aron daw di na ta mangita, kay kung mulakaw dala ang lawas niya, Brother, mangita man ta. Puriso nga dili na ta papangitaon. Mao nga ang iyang lawas gibilin, mao nga hangtod karon gani, Brother. Sa tinuod lang pagkasulti ang iyang lawas sa atong magtutulo, naa nagigda sa gipahalunaan niya, Brother. 21 na katuig gikan sa paglakaw o paghawa sa magtutudlo, Reverend, naa ang lawas sa magtutudlo nagpabilin. Unya ang tugon Sa atong pagsaulog karon, no? Oo. Gikan sa September 26, 2004. o hantod karon September 26, 2025 nya matod pa ni Master nga sa iyang pagingon nga nganong gibilin niya ang iyang lawas sa iyang paglakaw para di na ta mangita. Buti pasabot sa mga membros PBCM, hain ang lawas ni Master nga iyang gibilin, diha ta magpabilin. Kay naaman sa PBCM gibilin, diha ta sa PBCM, di ta moambak dito sa dili pagtulunan nga maong PBCM. Dili kay magpabilin dadon-dadon lang ang ngalan, Brother, pero dili na PBCM, nahimo nang murag PBCM. Oo. Kay PADM naman. Og uban pa sa mga naglain, Brother. Sama ni Mary Alcasarin, For Corner World Spiritual Division, Kingdom of One Living God, I Am Who I Am, 7-star General,
ang ngalan sa pagtulunan nga giparesto niya. Unya kang Pedroso po, the Reverend nga nagdaladala po sa ngalan Pedroso Bailo. Pedroso Bailo nga gidala po ng ngalan sa magtutudlo nga iyang giparisto ang iyang pundok nga naguluhan, Seal of the Living God Church. Oh, nakita mo na, parehas sila kang makarayo, bradron, nga timbre gapoy gidala-dala, kay kanang seal, Timbre mo na. timbre mo na. Nakaron, unsa pa'y gisulti sa atong magtutudlo, isip nakasulat sa atong basahon ingon nga Biblia, brother. Mayari ba itong pagbasahon sa mga lamang gihapon nga basahon mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao dinhi sa chapter 4 verse 13 mo kini ang atong mabasa. Magbuhat ko og larawan nga dili kinulit sa kamot sa tao matud pa ni Master sa tuig sa 1999. Ang ipasabot mao ang iyang lawas ingon nga larawan sa pagkatuman sa iyang pagpahulay. Busa, mo kini, brethren, dili sa pagpanghambog kay naaman ang realidad pa sa lawas atong magtutudlo. Iyang giingon sa pasubingay, brethren, nga maghimo ko siya larawan, pero ang maong larawan, dili binuhat sa kamot sa tao, na wa may larawan, brethren, nga dili mabuhat pinagig kamot. Ginoon. Ang gipasabot di ay, sa pagkatuman na nga atong naibaluan, mao ang iyang lawas, pagkatuman na sa iyang pagpahulay. Unsa pa ang iyang gisulti ni Master sa diha nga mulakaw siya daghan daw nga master sa tibok kalibutan magpatuto pero usara ang tinod. Hain ang puriba, Brother Richard, sa gipamulong sa atong magtutulo nga nakasulat na sa atong basahon. Diri lang gyapon, Reverend, basahon nato sa mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao by Divine Master. Ingon nini ang nakasulat. Daghan Master nga nagpatutuo sa kalibutan apan usara ang tinuod. Ako ray tinuod. Daghan ang Master sa tibuok kalibutan nga nagpatutuo og nangamatay og nangabaho. Timan ako ray Master nga dili mabaho. Og akong panumpaan nga kining lawasa dili mo balik pagkabog. Okay, nakita na to sa Kapitulo 4, versikulo 87 sa gibasa ni Brother Richard. Mao ni mga malamong tigpaminaw. Nga matod pa ni Master, daghan daw Master nga nagpatutuo sa kalibutan. Di man lugar na malimod. I-apel gani nila nga ang atong magtutulo nagpatutuo ba dron? Pero sa reputation sa atong magtutulo, sa wala pa siya mo pahulay, matod pa niya, apan usara ang tinud, ako ray tinuod. Nga naman, daghan ng master sa tibok kalibutan nga nagpatutuo, pero sila daw, mga matay ug mga baho. Pero ingon siya, brethren, timan ako ray master nga dili mabaho. Ug akong panumpaan nga kining lawasa, dili mo balik sa pagkabog. Mao nga, sa pagpahulay sa atong magtutudlo, brethren, wala na makatilaw og pagbalsamar, brethren. Ginoon. Busa, pag-abot, niining adlaw o niining tungura September 26 ba ron, atong gidumdom ang tanan nga gisulti ni Master, kamo may paghandom. Kay kung sa panahon pa ni kang Kristo ang pagdumdom, dala pikas-pikas sa tinapay bradron, o pag-inom sa bino nga nasulod diya sa kupa. Pero tungod kay kapanahonan sa Espiritu Santo, lain, aduna lay pagdumdom nato. O ang atong gimo, atong gisuhid ang tanang mga istorya ni Master nga para ma-repress sa atong kaisipan nga dili di ay basta-basta ang atong magtutulo kay kung ordinaryo pa bradron nabagoy tao nga di balsamaron di ka magpalubong unya di bagog ka mabaho mabaklag ka oy mo nang natuman mo na nga sa tanang mga membro sa PBC wala gi membro sa PBC bradron mo ingon nga bakak nang gisulti. Bisan taliwala ang uban nga nagbisyo, brethren. Nga wala magtuman ang uban sa mga balaod nga gipapapatuman ni Master, brethren. Pero never nga ilagyod, nga iluwa nga kining atong gisulti dili na tinuod. Na, unsa pa ang tugon sa atong magtutudlo, brethren, nga nakasulat kapon sa gihisgutan na nato ingon nga Biblia sa atong kapanahonan, brethren. Niya Reverend ang usas mga ebanghelyos magtutudlo atong basahon naka-display sa screen matud pa dinhi nga atong mabasa. Matud pa sa ebanghelyo ni Master. Ayaw biya ninyo
Ayaw baya ninyo pasagdi ang akong lawas, bantayi baya ninyo, ampingi baya ninyo. Oh, nakita nato. Nga ang gitugon ni Master kay naiuban bradron nga naghimo na sila, tudlo sila lawas ba bradron. Kay gani karon bradron si Hermoines Makaray sa atong nabatian, ang katong gigdaan ni Master sa pagpahulay ba bradron. Nagbuhat pud siya nga dito kay murag iya bang ipadumdum sa iyang mga nalinglan niya bradron. Pati pa na ay katripo ni Princess. Tulo na tanan bradron kay duha man ka katre. Kay naa pa man kunoy kaluha si Princess bradron. O katong ilang kaluha katong ilang bata daw nga namatay kaluha kuno to ni Princess. Ang problema man ron og sa tubig pa na bradron makakaut og atabay bradron og lawom na nga sakto na mugawas ang tubig. Magbangag sa akadya sa yuta aron makuha ang tubig. Na kung hisgutan ta ang pagkakaluha bradron, diin man ang bangaga og tubig pa na usara unta nakabangag. Oh, niya. Dito naman na sa laing bangag. Oh, niya kay kaluha man sa atong naibaluan sa material si Princess Angel Liberty anak ni Arlene Surmida sa ato pa di rin kadto di ang giingon ni Makarayo nga kaluha ni Princess anak buto ni Arlene Surmida. Oh, mauna karon diha. Limbungan sa labihan ba? Na mo na mga mahal mong tigpaminaw nga si Master nagtugon nga ipapaatiman dili lugar bradron nga ingunana ng iyang lawas. Nanudlo kag lain kay nagbilin si Master nga ayaw ba ninyo pasagdi ang akong lawas. Uno, bantayi ba ninyo ikaduha. Ampingi ba ninyo. Sama sa patayng lawas ni Moises bradron. Tinuod. Giampingan, gipapaampingan mga ni sa Dios. Ang nag-amping mao ang manulunda nga si Miguel bradron. Kay buot Nga. ng ilogon siyawa Oh, ang lawas. ang iyang ni lawas Moises. sa Judas 1:9 nga patay na ganito nga lawas bradron. Wa na magpasabot nga kung gipaampingan ang lawas ni Moises gibantayan sa manulunda nga patay na to. Na labi na ang lawas sa atong Ginoong Kristo bradron og sa panahon pa kang Kristo. Unya kay panahon man sa Espiritu Santo mo na nga padayon ang atong pagmahal og pagdumdum sa lawas ni Master even though nga wala pa lugar siya mobalik bradron kay nagsaad man siya nga mobalik sumala sa gipakita sa atong magtutulo. Unsay priba bradron nga nagsaad ang atong magtutulo nga dunay pagbalik sama pod ni Kristo ba nga siya isangyaw ang kamatayon ni Kristo hangtod sa pag-anhi. Matod pa ni Apostol Pablo sa unang Korinto 11:26. Mapod ang ato nga gisangyaw po nato ang pagpahulay ni Master nga gisulti na ninyang daan. Hangtod po siya nga mubalik ug ang iyang balikan radron. Ang kita po nga mga membro sa PBCM. Natural, tinuod na Reverend, og ibadayon na to pagbasa kining ato ang Biblia sa kasaysayan sa Espiritu Santo, mga kasinatian, uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Din ko mabasa na sa chapter 4, verse 83 to 84. Gingon na sa nakasulat nga atong mabasa. Kining lawas dili madugta sa yuta. Kung kining lawasa, mamuning pahayag sa magtutudlo, dugang iyang ebanghelyo kanato, Reverend nga iyang mga katawan. Kung kining lawasa mobalik sa pagkaabog, may panalang nga mobalik mo sa inyong relihiyon nga gibarugan, og magampo na lang mo sa yawa, og mobalik mo pagampo sa amahan namo. Kung pananglitan ako mawala, giagi pagpananglitan atong mga panahon na si Master nag-ebanghelyo, ayaw baya pagsamari ang akong lawas, kay wala nailain pang lawas nga gikasaaran. Magunsa naman lang unya kung inyong pagasamaran. Munang wala mabalsamar ang lawas magtutudlo kay nagsaad nga digod samaran. Unsa naman lang ang akong pagabalikan. Busa bot-bot ang uban nga di na kuno balikan ang lawas ni Master kay kabahang na si Master namulong. Unsa naman lang unya ang akong pagabalikan. Katong mga naglain bradron nga membros pa PBCM nga buringog ba? Oh, Bugo ba? Wa makasubay sa ebanghelyo ni Master tudlo-tudlo na din sila laing lawas ba doon? nga gingon dayon kay balikan man lagi ang lawas nga gibili ni Master. Mao nang giingon ni Master gitugon diri kanatong tanan nga mga members PBCM
ubos pagdumala sa Chief Minister nga mo si Reverend, ampingi baya ninyo ang akong lawas. Wagin magingaw si Master Tugon, mulakaw ko kanang akong lawas, i-reject na ninyo. Oh, nya, Bradron, kung mobalik si Master Bradron, maubang dagwaya o dagway na ni Pedroso Bradron, ni kinsa pang magdala-dala, madagway bang makarayo o sa papang makarayo? Kaya ang lawas ni Master mao may gisaaran nga balikan, mao ra ginang dagwaya gyud, inigbalik dili kay lahi ng naong. Masalaag biya ang mga tao sa Di ay dagway ni Eusebio Makarayo nga Ay. amahan ni Hermogenes Makarayo o kang Hermogenes Makarayo Bradron o uban pa. Dili mismo si Ahin ang puriba. ato ibadan pagbasa nining mga Ang basahon. ang Ebanghelyo Ebanghelyo Bradron. sa atong magtutudlo. Oh, na. Atong i-plaster. No? Ang Ebanghelyo sa atong magtutudlo nga atong mabasa. Matod pa ni Master. Paminaw mo mga membros BBCM nga nibiya sa BBCM na SPAD-M. Ako nga migikan, ako usab ang mubalik. Timan ininyo ning dagwaya. Sa man dagwaya atong patimanan katong laing naong katong kang Eusebio Makarayo o kang kinsa nang uban pa diha, Badira. Timan ininyo ning dagwaya kay kinirang dagwaya ang magahukom. Busa way luna ang dagway ni Alejandro Badira Bradron. Murag agukoy. Kita pod murag pog agukoy pero may tang agukoya Bradron kay nagsulti mas tinuod. Tinuod na. Ha? Nga, ang priba ni Bradron atong nahitabo ni anha gyud si Joe gumapak Bradron sa usa sa mga announces sa radio sa DXCC Bradron atong patalinghugan o pamatian mga mahal namong tigpaminaw. Lungsod sa Miss Oriental, medyo man dyan nga kung diin kagahapon, banda mga sa TV kabinagkulang, may undo ang dakong kalayo din mismo sa maong barangay, o dili lang basta-basta nga sunog na man dyan, umikan kay Akusaka, balaan nga balay, nga simbahan sa ato ang mga membro sa BBCM, mao yo'y nasunog radyo man dyan, nga natukod kini niyatong 1967. Binaagi ni Master Tomas Dagok Eugenio ang maong kiningiyahang na relihiyon na gimugna o ni kuyanap kini sa pulo sa Mindanao, Visayas o Luzon o radyaman. So daghan na ang mga membro dinhigyo na origin dinhi mismo sa maong kining barangay sa Puno radyaman. O kining tanan radyaman dyan si duha ka istorya ni at sa istoryahan ang bahin sa investigasyon kay nahilo man gud ni nga kining gitawag nato nga mga tagna ba nga kini mahitabo og kini nga mga pulong mahitabo susama sa nahitabo karon dinakanabi sa Biblia nga moabot ang time na nasod batok suon batok igsoon bubok lino tanan-tanan nga mga kasakit nahitabo og nakapatik na sa Biblia rin dyan. Pero dili una ta kay kagahapon adlaw nasunog lagi ni ang kini nga mao nga dako kayo nga alasyo adini mismo sa maong area radyo man dyan nga ikakubang kini adini ang nagpabiling nga kawas nga wala madunta wala gibalsamar radyo man dyan buko paghihapon hangtod karon likan kay nagnugo na siya nga ampingin ninyo ang akong lawas so na radyo man dyan nga taliwala nga niulbo na kung adunay mga mahal nga mga butang nga ay mga butang nga mga sakyanan pero wala na nahunaw na kung dili gisigod ang lawas ni Master Tomas Dagok Eugenio para mapagawa sa maong dakong kalayo rin dyan. Adini ang nagpabiling nga lawas nga wala madunta, wala gibalsamar, radyo man dyan, buko paghihapon hangtod karon. Atong nadungog Bradron, dili lugar nga gisulti na Bradron kay membro na siya. Gisulti lang niya ang realidad nga niya siya wala gyud balsamara kay nakita man niya Bradron kay kita may iyang gikonsulta nga naabig kuno na kay iyang huno na nga nasunog man ang palasyo Bradron basin bag na apel niya gusto niyang mutan-aw kay iyang huno basig gilimod na to motong iyang observation nga iyang gisulti busa mga mahal namong tigpaminaw busa mo na nga among gipabati ninyo nga adunay paghandom o pagdumdum sa among magtutudlo mo nang gidala nga tima busa sa mga kaigsunan pag abot na sa bulan sa September 26 mo na nang ato ding pagdumdum kay kana biblikano na sama sa panahon kang Ginoong Hesukristo o kamong gipanghinaut nga sabtan ninyo ang kamaturan nga naagyo kana ang sistema sa atong mga buluhaton o
Tungod kay miabot ng mga oras sang tudya ang among ikalagad kanyo. Sa ngalan na lamang sa magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr., kini ang inyong alagad. Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, ug sangal usab sa kauban nga mga ebanghelista. Ako sab si Brother Richard Kanyaman. Kiniusabi niyo ang igsoon ibang lista, Brother Ronaldo PP. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.